Yung sa nabayot ka pre sa na. Kinukunin mo pre oy. Ibo kas kuha. Ang dili ba? Unsa man day? Ang Bisaya ng iyong mga inspiration, duha mong gula ka bog. Ikaw akong paglaom, ikaw akong kusog sa matag adlaw. Pre. Asa naman pre? Uy, asa man ka? Uy. Asa ba? Mo kan kawan. Alam ya. Uy. Pre. Samog pre. Samog. Gusto naman pug ka diri oy. Wala mag-hit-hit man ka ni pre nga wala man nakasaksak cellphone pre. Bana kay gaway. Eh bana nag-chat-chat lagi mi. Okay na mi atok ng Amerikana pre ba? Ato. Atok ng Amerikana nga naka-chat na ko ba? Katong kita mo katong nag-LQ gani? LQ. O katong nag-love quarrel? Kaya mo? Okay na. Di mayo eh. Di ko. Dapat. Ginaon yun mo dapat mga Amerikana ni mo. Kaya para ganahan si mo. Gani pa to, nag-heart lagay siya sa kuha pre o. Heart to. Ano siya? Ay. Di padalahan na ka na pre? Ha? Padalahan na ka? Oh, napadalhan ko niya pre katong niaging kan pre, niaging simana. Ay ay. Dalan ko niya kan pre, isa Mo ka. din nga dala kag coke tong lagi day. Oo, to. Mo ito nga time day. Oo. Napadalhan ko niya isa ka junior pre. Junior. Oh, isa ka junior. Ay ay. Okay, simple pre, pag sa Japan, lapad man na pre. Lapad ay, malapad yun pre, kwarta man. Oh. Taka naman bugaw eh. O sa ang tagag niya isa ka junior. Nung nabot mo kag Japan nga Amerikana man kanay mong uyab. O gani no niya. Nung sa mong butaka naman bugyaw-yaw eh. Simple pag sa Japan, lapad. Oh. Amerikan naman, Unya. junior. Ay, oo, tama din. Junior na siya, junior. Junior sa ano ko na. Oh, junior. Galing ka. Nya. Gani pre, gani nako isa ka ni ba? Ana sa kuha pre kay gabi man niya. Gabi niya ang kan pre, pang wad-wad panarbaho pre, gay wad-wad pa sa pagpagwapo para daw sa kuha. Tawa pang chat niya sa kuha pre, tawa chat niya sa kuha pre. Oo. You know, you are my inspiration. Oh, yoy. Sweet ka no? Kasweet. Oh, sweet ka no? May gasto naman na pre ba? Pre, unsa nang you are my inspiration pre? Da? Unsa nang inspiration pre? Kuan. Ikaw akong paglaom. Ha? Ikaw akong paglaom. Unsa pre? Ikaw akong paglaom. Kung ako may yung paglaong pre, unsa ka nabayot ka pre? Yung ang mo pre. Hoy! Nangutaw! You're my inspiration mo ka! Oh, ako yung inspiration. Ikaw akong paglaom. Ha? Unsa ka? Ako may yung paglaong pre. Hoy, pre! Oh, Ang Bisaya na you're my inspiration. Ikaw akong paglaom. ako yung paglaong. Oh. Yung sa mga nabayot ka pre, unsa na? Kinukunin mo, pre, oy! Ibo kas kuha. Ang dili ba? Unsa man day? Ang Bisaya na you're my inspiration. Duha mong gula ka bog. Ikaw akong paglaom. Ikaw akong kusog sa matag adlaw. Ha? Ako? Uy, ginuho ko ni mo pre, di na ko ni. Uy, nabayot ka pre. Bahala ka niyo. Kaya si Doy, bulukon ni mo, oy! Ito, pandirin ni ka sabot. Hindi nang ikaw akong paglaom. Amok, dawa na ito, naman samok-samok. Tugluan ni mo.